Yo, pag tumingin ka, akin ka. Ay, mali pala. Pag tumingin ka, maaakit ka sa mga magandang bundok. Dito mo makikita ang mga malalaking bundok sa Quezon, Bukidnon. Bundok, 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 buntod. Bukidnon! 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 Kay, dari niyo makita ang luwan-luwan. Abot kaya, bugnaw kayo, mas bugnaw pa sa inyong relasyon. Bago! Kay, nami pinyahan dire, napod mi sagingan. Ang mga tao dire sa Quezon, mga loyal, pareha na mo, mga Bukidnon Vines. Loyan! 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 Ligo! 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 Bugnaw! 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 Yo, alay na mo sa Quezon kay naa diri atong busko. Ug diri sad mo makatilaw ug mga tamis nga tubo. Sama sa among mga kiss nga grabe ka. Tamis! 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 Alin na mo sa Quezon guys, kay nindot kay mga view. Og diri na po nimo makita mga buntod nga dagko kay staran. Tanawan ako mag side view, wagi view. Gago! Si ano si Direk. Direk si Direk may pagkatuwa pilon. Ay Direk sa Direk nga. Oh, ni nagkanta sa kwan. Sa Kanta sa Quezon Quezon Bukidnon. Bukidnon. Mo na mong direct. Dali na mo sa Quezon guys, kadinhin na makita ang mga gwapo ug mga nindot nga lugar. Yes, Bambang Vibration, Quezon Bukidnon, my home. Dali na mo sa Quezon, kay atong laagon. Nindot nga talanawon, kinaiyahan sa Bukidnon. Dali na mo sa Quezon, kay atong laagon. Nindot nga talanawon, kinaiyahan sa Bukidnon. Dali na amigo, suroy tapag ayo, asa imong gusto kay uban ang tamo. Dinhi mo kaayo, daghanog mga tao, muabi-abi ug muati man sa inyo. Ayaw ug kabalaka, wala nin hikurat. Sa una rato, mga gira ug gubat, mga abusado, mauy nga mga tao. Gipangihaw na gipanglubong sa minteryo. Luman Muslim Kristyano, malipayon kaayo. Dinhi sa Quezon Bukidnon, nanimuyog nagnegosyo. Dinhi ko nagtawo, dinhi ko nagdako, dinhi ko nag-eskwela o dinhi ko nanimuyo. Akong ipasigarbo, kantahon sa inyo. Din ako ikaulaw, isinggit pagayo. Quezon Bukidnon, Quezon Bukidnon, Pinoy anan ni Bambang Vibration. Dali na mo sa Quezon, kay atong laagon. Nindot nga talanawon, kinaiyahan sa Bukidnon. Dali na mo sa Quezon, kay atong laagon. Nindot nga talanawon, kinaiyahan sa Bukidnon. Gusto ka og nature, daghan og adventure. Laag na din hisakay ta sa motor, hawid ug panggunit, motor nga di katig. Mauni sakyanan paingon sa bukid, hunong din hibay kay mga tumigbusay. Baklay-baklay lang sa saba kami musubay. Daghan og kaliguan at tumigluwan-luwan, ug sa milusok bugnaw dito langoy-languyan. Pangusog tubo kay tamis kaayo, giayo og proseso dito sa buskong. Luag nga kapinyahan, maisog basagan, pagbantay-bantay lang kay saan matok ta mapitkan. Manakataw pagang water ang liguan, o sa overview magpicture-picturean. Dan imong pamilya ug mga barkada, ayaw lang kalimti ang akong gitara. Dali na mo sa Quezon, kay atong laagon. Nindot nga talanawon, kinaiyahan sa Bukidnon. Dali na mo sa Quezon, kay atong laagon. Nindot nga talanawon, kinaiyahan sa Bukidnon. Dali na mo sa Quezon, kay atong laagon. Nindot nga talanawon, kinaiyahan sa Bukidnon. Dali na mo sa Quezon, kay atong
agon nindot nga talan awon kinaiyahan sa bukid nun